Ka-journey, kumusta man mo diha? Natay isda diri, ang tawag ani nga isda kay tagutungan. Kuha ni sa atong ka-journey nga si Roldan Victoriano. Shout out dahil mo diha, ka-journey Roldan. Ako was ni labugon ang imong kuha. Ayaw ka balaka ato ning lamion. Siyempre, una sa tanan ato sa ning pabukalan para makuha ang mga tunok. Ka-journey, since nahuman na ang pabukal, ato nagpakuha ang mga tunok. Lisod? Oh, init? Murag kaspa sa kaldero ang kainit. Hasol? Murag Lunes, nga walay sweldo. Pero, kinahanglan yun ni buhaton. Kaya kung mag-shortcut ang sudan, wa man po'y lami. Kuti og hasol man di ay ning pagkuha sa tunok, no? Hinahinay pa yun, bisan init kayo. Kaya kung magdali ka, ikaw ang maunag kaon sa kasakit. Pero, kabalutang worth it ni pohon, ikaluto na. Pariharan ni sa kinabuhi ka journey. Walay instant nga lami, walay success nga walay singot, o walay linabog nga walay hasol. Kung hinahinay ta, para safety sa datong kamot. Bisag init pa kayo atong gikuhaan, kay ang tinuod nga lami, nagyod sa atong gihaguan. Og nakaandaw na punta og mga lamas ani ka journey. Simple rin siya, dili ni social nga lamas pero dili sa shape nga lami. Kayo sahay ang simple nga tarong mao pay makapabusog og mahayo. Og syempre ka journey, para mahumod gyud ang lamas, ato usa nang gisutay. Giuna nato lunod ang ahos. Unya gisunod dayon nato ang bombay. Humot na kayo, murag chisme sa baryo. O sa wailangan, gi-shoot nato gyabo ang luya kausa. Unsay langanan? Bahala na, basta lami. Og dayon, ato na giukay tarong. Og diha ka journey. Ato na gilunod ang limpyo og wala nay tunok nga tagutungan. Humot na kayo ang lamas. Mao nang sakto kayo nga timing. Unya, ato na giukay, hinay-hinay kay kung kusog kayo, ang isda mahimong isda flakes. Hinay-hinay lang kay dili tanan butang pwede kusgon. Abi na lang dagmalan apil relasyon. Ato to gisabuhat ka journey. Unya after mga 20 minutes, ato gilunod ang kamatis, sili ug tangad para mas mahumot pa. Unya, ato dayon gi tabunan kay kung dili tabunan, ang kalami mulayas. Watawat ang tagamay kay dili ni instant noodles. Since sige nagbukal ug humok na ang isda, atong gibutangan og turmeric powder, pang coloring ug pang humot-pod. Dayon ato giukay balik na hinay. Unya butangan nato og fresh nga gata. Atong gipuga og mayo ang gata kay sayang kayo kung naay pay mabilin. Kay ka journey, bisan sa pagluto, walay sayang-sayang. Kung nagkalisod ta, humana na. Ato na pod siya gitabunan balik o pasagdan nga muluto sa iyang kaugalingong kalami. Og tanaw na ko ka journey, murag luto na magyud. Mao nang sa walay pagdugay-dugay, nagsukad dayon ko. Kay galaway nag-ayo ko. Murag akong dila na nagkaon kay sakot sara. Grabe, kalami higop sa init-init nga linabog. Murag stress reliever. Og mao na ni ka journey, ang atong luto nga linabog nga tagutungan. Init, humot og lami kayo. Impas na po ang bahaw ani. Og kung napay sudan ugma, miracle na na. Kaunta ka journey.